Na tago-tago sa tumbuyoy na. Charo dili siya makuan nga power kayo kung pusil na lubot-lubot gud siya oy rakrakan ba na ako maayo ano. Nindot kaayo ko kay musiga ang site. Nga iya ha, katon ako ang Victor na dili man tong musiga ang site ato nya walay ana-ana o XX na nindot kaayo na pero wala gid na ko nakuha akong Victor bay. Laina ni oy na kawala na noon ko isa ka pusil na duha na unon niya akong pusil na gikawat po sa pangag manimalos lagi to siya na kasi pusil buto na ako yang naong oy na power kay ko pusil mura na po si kuan kinsa ganitong kuana sa gira kay si Rambo na ana-ana dayon hapa-hapa ana-ana tag na ingana na hapa-hapa pa yun na ito itong tumbuya to kay sakto kong cleaning mag-ana-ana ko sa una ana pardahon ana na yun piti oy na piti kayo kong pusil na doon na po yun akong kalo kay para helmet na ito itong tumbuya to na dili ba diri ra ko ana ko diri mo type na lang ko diri na type na lang na ako na na manimal na sukong gimoan na iya kong gitira-tirahan igo ko diri na may gani na pugo isa ka reserva balos ko ato niya giunsa ko niya to ni Age duha nakabuk ako pusil igo di siya aning na syara dili siya maglak-hilak anin na duha nakabuk kong pusil ang buson yun ako siya na sungon din ako siyang kampuron na pultang dako bala na impas to sige mo ron na hapapaan din ako dito abay na para sige mo na impas ka karon igo ka kay nakatalikod ka na impas ka karon dagan napusin yung tumbuya na sakita ako nikod nagilikod na ako nabusi kang gimua ka na igo may koto ni Age na bantay lang dyan ka karon na impas yung ka karon kay duhan na akong pusil na surrender na ito rin kabalo tumbuya ka ay doon ka mo ang putil na Agay, igo ako lobot na. Ay, mapayikan. Agay, ako lobot na.
ako'y bahala. Solid na.